Ang tag puto guys, puto. Ano yung gisayog ato dito guys, puto. Kaya si mama, gabi pa si bingo na mukha ako sa puto. Uy, puto buntag, ay puto gapon. Ang puto, kadlawon ra. May nasayog ato guys. Mata na guys, kay magluto tagutan. Puton ra akong luto nun, kamama. Kaya mayaman meron kaya mo sud ang litson man. Karon ra po lawa. Request man ni madam. Litsong baboy ni guys na maninda dili sa mga kada Domingo. Munang mutilaw pa to panalagsa. Sayo kay ko nagsaba-saba guys ba. Mana na po to din sabak kara. Naligo naman siguro ga kung bata-bata. Naligo na to kong alaga guys, kaya ako nung itong ipainom ng gatas. Parang baklay-baklay sa'yo ba? So ning lutoon kay habang wa pa maluto ang kanon, luto sa tagutan. Akong kamunggay guys oh, tinakos. Wala timilan na, timilan. Riko. Wala kamunggay ha? Timanin ninyo mga people, pag magtipid ka rin mo, inyong kamunggay tinakos. Ako na mong gikuan God. Gikuan na medyo gihalos na daan guys ba. Kaysa yung mga ibabad-babad, akong pinalit, ikaw malaya. O di malaya, tinakos. Okay ba, tagon sa gidagaron sa itong kamunggay na makaon. Ay puto na. Ay dam, ang iyong request na, may sigisi-ngisi, nakapostura na ka na, mamura na kagmatog Japan na. Asa mo ka? Murang parak, papapam. Ay, sa. Hi guys, happy Sunday guys. Domingo karon guys, nagsimba mi guys sa TV kanina sa iyo alas 6. Simba, wa pa may kadtukuan. Simbahan kay di pa man ko nila biyahe kay pasin daw matagtag agang sa madi sakay-sakay o kanang kuan. Anya na guys ang kuan. Bicycle. Oh, ano mo request? Tilawi. Diyan nagpamaho kay minom ko Yakult. Amo, luwi ta. Minom ko kuan guys Yakult kada adlaw isa ra kay maot man pud ni kanang sobra-sobra kay diabetes pud ta. Unja wala day kumukaon og kanang kuan guys, yogurt. Dugay na kuha ning kaon og yogurt katurang naay bago pa kong gi. Pirahan siguro mga 2 weeks ra ko dadto nagkuan. Kaano kan na yogurt, gawa na kumukaon kay kanang naay kuan ba. Ludon ko. Unja wala pud kadyo kumukaon og kanang kuan guys, prutas. Lagi palit mi dun nga kanang naay prutas kuan na lang apple o kanang naay singkamas kay dato ningon nga sig masubrahan ako no puko ka nung kananay tamis ba kasi ko no pudugma diabetes ko kay nagsugod na ra ba ko no kukuan panambot. Pero karon siguro sunod adlaw guys magpa-taste siguro ko sang sugar diya magpa kuan pus kananay ang dugo o mailhan og naba koy aron mailhan og lintaas ba ang sugar diya lintaas pa pud kananay ang dugo kay ubos ra jud kaadyo tong ang dugo mo nang gireseta sa doktor na nga kanang vitamins para jud tus kanang dugo kay ubos ra kaadyo ang dugo. Resistensya guys. Diya. Mo nang pagkanon sa permin kanog litson. Ay nako. Adya naman mo kabalaka guys ug kanang daghan niingon nga basin daw ning taas na gang sugar kay nanambok ko. Mailan na ni sunod adlaw kay magpa-taste ra kus kanan yang sugar, diya magpa BP ko. Pero mawagin juhang kuan guys kabalaka kay nanambok na ra ba kuno ko. Siguro nanambok siguro pud sa kuan guys. Usa sa dextrose ka. Ingon sila ang dextrose isa kuno pud maka pantambok. Tapos ikaduha nga akong pagmamahal ug pag-alaga kanimo. Diya dati ningon nga mo'y nanambok ko kay nasobrahan ko kus kananay kaon o kananay yogurt o kanang pag-inom sa Yakult. Di man sobra-sobra kay ang pag-inom na ho kananay Yakult kay isa-isa raman kada adlaw. Jawa na po ko nagkaon o kananay yogurt dugay na. Mga 1 week ra ko nagkaon yogurt sa kadagtong naigi operahan ko. Uy, salamat kay
imo kong gipalitan litson. Ina tiga ka mahal kay bisag unsa imong request. Bisag mahal ug naa lang ko'y kapalit. Tagan ti ka. Sabot wala. Talikod sa ko kay murag uwaw. Sugod na pud mo. Isa man po niya ko guys nga makatabang kuno sa ato ang kuan. Immune system. Inyong system pod. Manong mainam tayo sa nakabuk di po ng sobra-sobra kay makadaot po din sa tang lawas ning kuan sobra-sobra. Pahanin siyang research guys kay Dr. Gary si masiguro to nas kuan ba YouTube. Okay ra siya basta di lang sobra-sobra. Hinanglan isa ra jud sa isa ka adlaw. Okay, dako po din siyang tabang sa kanang atang kuan ba lawas. Diyan sa prutas guys, wala po ko nagpalabi. Apple na laman may ang ipapalit ni Junjun guys, wala ko nagpapalit tong kanang kuan. Lain apple o pakwan ra ay apple o kanay singkamas food. Kaya ang singkamas food, lami po siya sa kanan nato ang lawas. I-search ninyo guys, kung sa'y benepisyo sa singkamas. Ay dagan po siya kanay benepisyo sa ang lawas, ang singkamas. Parehas ra sila sa kanan na ay pakwan. Isa po ang pakwan nga dagan po mga benepisyos kanan na yato ang lawas. Kay mangnanaukos ka na na YouTube ba kanang mga kuan sa kanan na doktor. Na may dagan sa YouTube sa mga doktor na kuan. May natagtambag sa doktor. Dahil lechon niyang sudan. Ay ay ay. Nanghug na? Gikaon be, nahug. Naunahan kita pirmi be. Wa na gyud. Mga hug dili sila. Ha? Mga hug dili sila. Tarag kuan biyo. Tarag ka ng bungaw. Na diag ko ano, liso. Nabitaw. Mga hug man jud kuno ni sila. Liso ra man kuno may makawin gani. Liso ra. Pila na nabili na si babaw be. Tanawa ng puno kana. Yan daghan na. Nahulog na siya. Oh. Ang liso man jud kuno may makawin gani. Kuha ng liso. Kuno nigmani. Kuha ta ng liso. Oh, di ba? Dapaw. Wa na. Mura din ni sila dul-dul no. Dul-dul. Wala na. Wala pa. Ano kay nahog na be? Nahog na ng kusa, wala kitig lang kami sa. Nahog na siguro. Mga hug kuno ni sila. Nandaghan na. Na guys. Mao kuno ni makawin, mura kuno ni sinagmani. Be, pila na nabilin diya be? Tupay duha sa ibabaw ay. Duha. Asa? Then ikatulo ning nasa ubos. Duha na day, limar din ni soda ni di ay. Unom. Asa unom? Gikaon ang usa sa, gikaon ang usa sa isa. Takot ka, may tubo na po. Unom. Kani oh, hapit na po di be, nahilo na be oh. Kuha na nadaan be. Ayaw sa kay basi di pa. Kaya ako ng putla no kay ni Laylay. Unsaon ni pagkuan sa ngagon? Bawa ko kay baw. Ako may gipangutana ba? Pero makatilaw pud ta pa ni man sila lami man kuno ni, mura man kuno ni man ni. Ako ning pulungan gamay aron di kay mo taas kay muag to ni si babawa na. Lisod na kayo ni. Madto ni si babaw, lisod na kay gukdon, di ta kagukod. Sige pangita na be. Wala mo nang itag piso lagi. Ha? Tama na. Katubang uban. Ay uban. Uban. Oh. Hi, good morning. How's your feeling now? It's okay? Okay. Oh, good. Thank you, Lord. Thanks to God. Yes, of course. Okay, so. Bato ni Darna. Lunukin mo na. Ting, ang bato. Toing. Dapaw. Gamay. Ang bato ni Darna. Gipamunit niya. Adyo na laman ni makatilaw na tadani. Oh, daghan na. Kana di makaon. Hmm. Balog ko kay bawo basi makahilo na ha. Makaon. Hapit dapat mahinog guys oh. Oh, nahilo na siya oh. Oh, nahilo na oh. Hapit na pud ni. Na. Nahilo na siya, hapit na mahinog.
Asa ka day? Luto na guro tong ko mga una ta? Nga na ta? Happy na to maluto. Sayaw sa. Ting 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 ting. Saba may ano mi oy. Thank you. Karong mauna tagsamad. Painit ya, painit. Mana bitog ligo. Diri na ko mo purok, magimo kog purok diri. Mamalit kog ha. Manita magtambay dyan ay kwarto diha saba. Alam mo magsaba-saba pug ka. Siyempre magjaw-jaw ta. Ah, Dari dapit kay way bay. wala na. Hapit na mahalin ni kahalin na gubo ni mo sayanga. Hi guys, hindi ka na miss gawas guys. Mamahaw na mi. Sepid na mamahaw. Kay lami ang suwa. Mukad na ka. Sabang niya mga electric fan. Kaning ang pan guys, kanon guys. Hi guys. Hi guys. One cup rag sukuda ni. Kita ni nga ang bitek. One cup rag sukuda ni ang kwan guys, kanon mo ra ka dyan ang kanon 1 cup. Kada kaon. Kaya gutomon ko, agahang timo, kuan biskwit o kanang gatas. Mo niyang timo guys, di ko mo timo ka na kuan kaningan biskwit ra dyan na gatas. Diyan sahay, may namra ko gatas. Usahay gatas ray imnan kung walay mare na ikaparis. Sleep na mo nung pandang pasigang kuan ng aliwaros. Kalimutan ka soy, burles tani. Magburles! Dili ma. Oh. Mamahaw na kita. Mao na ta mga brother. Okay, kinapos mga magkatawag. Dili na ma. Nakita. Buhay pa among bulat guys oh. Oh. Among itupad sa among maywagang sulit. Pangutan ni mama. Ay nako. Hindi din na mawala. Kadong po na siyang kinabuhi. Mga anta guys, mga anta. Thank you Lord. Mga tanito Gracia. guys. Pandar pa di? Dili sa babe. Di pa sa para ko di matabang gyud maligot og singot. Pasensya na mo guys ha, na may saba guys, kay pati inita gyud guys. Limot kayo mo bay. Among kubo, limot kayo. Munang gamit mig kuan. Helicopter. Para mas mother, nalingap na pamaligid mother bantag sa sa kanang oras na tubig. Oy, mamahaw na ta mga people. Murag bitin. Mga guys. Ano di ka diya guys? Morning! Buntag! Mamahaw na ta! Lang sa ang parehas camera. Good morning pa, may buntag pa. Itambal sa arthritis lao. Kon mo gina siya. Dili ah. Kon. Damalik sa mo di ka ma?
Kung mukha ko dili. Oh, gamay. Bangil. Oh, kakabuton mo guna siya. Gamay lang ka ng pawasan pa ba? Ulan Unod pa. na unod. Kami na gamay tambay sa idlaw ba? Kagi pa daw nang Pintura. Nakabot na. La, takag gini mo tuot, sihon yun mo do. Gahit man ni. Mukha yun. Ha? Bisa kagwanta rin. Uwit din siya. Puro pinaunod, kaya ang kina na senior mo kaon. Kuha, oy! sus. Di lagi ko doon. Pakonsensya po ni siya na. Unya, inigtin mo na biskuit mo kaon mo diya. Wala ko doon. Kaya kanya kong tuhod, ako na lang piniputlon para wala na tuhod lang. Malag sa rabito, masakit ni mong tuhod. Ikaw, wala na ako. Magkuhan ko. Kanang kasama. Ako ning kuhanan. Pamputate. Ang, ito ba, si mama pa? Anong pis ni mo Ano na? Na, Nalalambok ko na siya. Guys, ayaw kayo nag-strike to. Pagpatunaw ko no. Sa loro. doon na sa kuwito. Ikaw may panuwain ako. Ito siya. Pagdul ko na kiniunong ko sa gungit. Pagdul siya sa lito, niunong ko sa gungit yun. Ito na dito. Wala yun. Nagunaw na. Nagunaw na. Gano'n na nag... Kung sana, di ba? Italian dito ma. Tintar siya sa mga ako. Tambang ko dito ko yun. Kanya nagakandiyan nga sila kung kakabutan. Pagbukan eh, mura na mag-daw ka mong guy. Marang nagkamugay. Ano kung kahit nagkamungkay ma. Tagam ka gidong matigong kapariyak at ako. Magkatawag yung po. Kung ka mong guy, i-stop down na yun. Pero alam niya ang kamungas lawas kaya dagang antibiotic sa bugay. Pa, tamay mo, mamanayan gusto. Hindi man siya, ang tao naman lang. Ito na naman mukha ko kanang ganahan ko bang ka. Pag-type pero di ko ganahan. Gana naman siya niya. Paano pag wanay ka mong kay, mga udlot na lang ba na napalit ko sa merkado? Punuan mo yung tanan. Wala na oy. Mukhaon ka punong ang tataron. Mabay mukha ko. Pag yun di ay. Wala, wana bitay lang tayong choice ma para makalasag yapon yung babaog utan kanang punuan sa kamong kay wala akong tatadon. Tatadon na kuna mo na ako pakaon mo. Akong ikon ba kanang latanan. Wala na lagi buligid kamunggay di ba ni siya moto katakatawan ni siya. Wala nang bitaw. Akong suki mismo nagingon. Inikot din mo dun. Asa man ba? Lah, Pwede mo takalakaw. Pwede ka mula ko di ay. Paparito naman tag-cake ko. Cake, manok. Suswa pa niya akong tuhod lagi basta kay bilin ba na. Sa gano'n, ay sa gano'n na yung nito. Kaon mo. Palag sa rabito lang. Inya imo kong gruyon. Si mama, dito ba nag-bulsing kining iglingi niya ba? Magpunot niya diri kitang na. Yun na. Wala. Ay, gana niya. Agyang palit rin. Maglukot-lukot na ba kay gitubo na. Nambusok rubiyang nang puno diri ba ni ana. sa vitamins na grabe Sa vitamins niya. Subok na naman vitamins, subok ko pira. Vitamins o ang Ang kuan. Mahapit na mo duwa mo diri. Kapit na mo Yan duwa. ayo po. Nawan nana. Nana. Bisa ipawa dan eh. Wala. Ano pa yun mo sa pagkatambok. Para si Disi. Manambok ng Disi. Tama rin na eh. Mahadlok man mo manambok eh. Mga hinang katawan. Tambo pang ganin. Dako pang manikag naong gi. Diwa nagdiwang eh. Kung tarong. Tugturong. Kung di mo ka magkagtarong. Diet man. Mag-diet man ko no. Guys, minum na ko kan guys vitamins. Kaningang vitamin guys, mao ni resita sa doktor kaning isa. Kani siya Himaret multivitamins para nis kananay ang dugo. 2 months ra ni siya painom. Inja karing isa. Ang kaning isa nga kanang apibon. Kuan gyapon ni siya with iron gihapon. Sa hantod na ni nahanglan guys, mao na gadyo niya ang vitamins kaning apibon. Aka ni 2 months ra man ni siya.
Pwede na po siya ididiritso o kanang ugahang dugo o wag gihapon mo mautro ba kay ubos raman kaadyo ka na iyang dugo. May bawan ra ni guys. Ug magpakuan ako, magpakuan sa ang dugo. Ning taas ba gihapon ugahang dugo. Pero wag gihapon na kani ididiritso gihapon ni siya ginom kintahay o kanang agahang dugo ug ubos gihapon. Kay bali 2 months raman ning giresita sa kananay ko ang doktor. Muro ta mong video guys, magbabay na mi guys kay. Magbabay na kami guys. Dahil kayong salamat sa perming pagtanaw sa mga vlog guys. Bye bye guys. Manggamping mo sa kanunay. God bless na yung tanan. Happy Sunday. Happy Sunday sa inyong tanan guys. Bye bye. Bye.